Naglutaw na. Saan naman eh? The floating kuan ba? Village ba? Suga sa kuan ganina eh. Oh, tara. Mana the floating village ba? Sus. So dire di mo sa lare no. Ta bukal-bukal ay. Tara dayo gusto gayo. Tara dayo gusto gayo. Ato ning interview ndi ano man ni sir? Oh. Suga dire ay oh. Amo ah? Wala man ako manggi. Paila ka lublak. Opo na may nagdala. Sigurado ko ba? Dito war dia. So kanira gid dire oh. Dah. Tadi sod sila oh. Sod nila ang tubig. Sod gid sila kusog itong wana no. Okay. Dom din dire. So lisod juga ya basta ningil lagi yung kalikasan ba no? Wad ka pues sigir ka pag-uwa no? Manginhas ka ta dre? Pwede ni panginasan dre? Pwede na ni panginasan dre kay doon ra magayo. Chill ra kay ba? Grabe eh. Sana man dre. Datong big bike deh. Formal lagi itong big bike dah. Megani kay gitas-tasan ako gilublak. Sos pa. Awanan. Tembus semua. Sana sud. So selamat nga sakto gid untuk trabaho dere life ba. Singapore life hashtag Singapore life. Grabe ko suging uwan gudri semua ganin na. Nya wala may kabantay ba nga ni kusog na pud ang kuan ba? Tubig ba pero pag tanaw na sa sapa. Karmato taron sa sapa. Wala man kay tubig sa sapa. Ang ini nga mo adri mo dilit man kay bawo mo subay ang tubig sa sapa. Ari naman sila sa daan mo agi. Mura sila ganang ganahan na pod kuan ba? Kadako pagkato na sila di ogan ba. Yan magbasa ramong pa natong kuan dia Bluetooth speaker dia na umo pero sa tubig eh. Nga akong mama ni adto sa likod nga. Nangog man gamay ani. Power slide sa kadiyot ba? Natok ko ang akong pause. Kanang kuan dia kanang Bluetooth speaker apit ni pagbasa. Karon mga saag mga kuan dia. Mga saag na mga galon dia kaliglag abot sa mo. Ibuong ko sa ram tabak buk ng galon niya. Katotoo dinay mo namang unom. Naabot yung mga galon, mga kahoy, mga trapo, mga tsinilas. Sige may rang tao sa mga pero daghang kag tsinilas sa gawas pagkawan sa baha. Sa man ni bay. Trapo dre bay. Sugas ang kuan yun. Salamat kita nga itong na-block, kalublakan. Wala ni mong boat bay. Kapit sa mga patahan kay wala pa. Sigurado, nagsige na kong kabuong balde. Ito siya magkakuan na eh. Sugas, mamay, kuan na, nagka-ungko, nag-istanan. Niyandak man siya dito, na power slide man siya dito, dapat mangga. Kasi kusuging uwan, wala man ni uli. Hindi nga, pagod, mga mama ba ni. Saya sa mga gahi, kag mga ulo ba na. Tagbag ito mga anak, badlong ba, pero kaya na siya. Part na sa slide. So, bisa pa mag-nani ng baha. Mga Pilipino, mga naman sila strong kuan, strong personality. Personality ba ito yan ang istorya dia. Ay basta mo na nagod sa pag magbaha na bagyo, magsunog pa na dia. Smile lang gyapon ikaw man ay. Kaon-kaonan lagi na sa bang ni. Sugod na tagugsay dia sa pagkatapos sa nito tulungan. Sugod na tagugsay dia. Palayo na tubig mga hugaw dia. Agol ang tuwig kay color mag-chocolate man gani.
Oh, ano sila yung mga manggawas sila taga Jikig na iko ano? Amazing Village ko na Amazing Village. Oh. Saka, one. Paman sudli? Ali. Liyan ako sa kalublak. Minto ba? Missing Village ganyan JK no? Missing Village. Or jet ski ay. Okay Rabi. Nah, kuya jet ski yo. Jet ski ba? Floating Village oh. Good. Oi. Good ay. Good. Ah, sugayo. Sa. Dara deh inung dan deh. Ah, dara. Dara pinakapos to. Missing Village ba? Ah. Misal. Oh. Enjoy. Ano yung habis pa nila? Dala ko kayo. Oh, nag-office pa no? Gawat basket na mo eh. Urun baha. Ligo mo dia. Ligo. Ligo. Ligo ba ligo? Ini ligo. Ha? Naipan? Asa man? Ah, diri lang. Aman? Aro ba? Ligo ah. Kiri yun. Ayaw, kailangan mo? Ha? Abara dyan? Ini ram lagi dari sobos eh. Oh. Ubos ra kayo. So ganahan na gid mo subay ang kuan karon dai, musubay ang tubig karon og dan, dili na sila sa sapa. Adre oh, gamay ram kayo. Hello. Ngamos nga batay. Shout out be. Tandi Jack ba? Kau makisod. Ano sod gid dito? Tus basa oy. Oh. Wata kayo da. Nagyanta kalamidad.